Hey guys, happy Sunday na karon sa Cordova Roro kay nangita mi og putumaya pero mas daghan pa mo nakitaan na adi daghan seafoods dire guys. So amo ipakita sa inyo ha kung asa mi nangaon og tagpila ang ilang mga baligya. Alright, let's go. Saan? Kaon ka? Kaunta? Pilang saang? 40 na. 20? Ang sa? Oo. Tag-asa. Shout out! Tawaan nila Git, tilaw eh. Tilam. Mas lami para sa relasyon. Video be! Pwede mo exercise? Oo, pwede. Makaon na rin tumoy? Oo, di. Graha. Asokal mo ha. Na eh. 30 na. Unsa mo oras tig sugo dire? Buntag, naglaon. Madlawon mo dire? Oo, mao na lang. Dire na jud inyong spot. Oo, mao rin. Ikaw. Mga adlaw daw sila ate dire. Pangitalan ninyo sa ate dire sa dool sa seawall. Salamat. Amo mo si kan. Hurot na emulsyon. Rat na guys. Dako alab oh. Nakatilaw na ka analag. Uli lang mo diri. Kapit naman sila. Dako oh. Lechon. May palito mainom oh. Murag lamig ng kalamansi. Ayo. Kalamansi ni? Yes, ma'am. Tagpila? 20. 20. Hello ate. 20 ra kalamansi juice. Yes, ma'am. Kami ginagbuhat ana. Ikaw lab. Duha alab. Thank you. Kulay kong bira 50. Salamat. Palit ako. 50 ni ma'am. Chocolate moron. 50. Chocolate moron 20. Kani siya ma'am, kani siya kanang Kasaba? balanghoy nga naitlat. Kani siya budbud balanghoy. Kanilang Na may empanada. duha lang ani duha. Onya empanada pila? Empanada ma'am is 20. 20. Tulo lang. Ma'am. Sara o sala? Kami niya mo empanada ma'am. Napod sila yung salad guys. Yes. Tapioca pod. Kami rin kabuhat anak ma'am. 260 Unsa ma'am. nite number 1 2? 1 and 2 stall food number 1 and 2. Food 1 and 2. Stall diri sa Cordova Roro. Unsa ni siya pilit? Salamat. Presko na seafood. Pila ni? 450 ma'am. 450 ang kilo? Per kilo. Kana or isda? Isda lang. Isda lang? Kung saan man? Sa buwan? Sweet and sour? Kuti kay sweet and sour. Uy. Asa man ani? Pili. Tambak. Katambak. Pilang katambak? 450 gyapon? Pili diri. Ano ma'am? Kuan. 1 kilo lang? 1 kilo. Ngani ka nagkuha? Oo. Sobra gamay.
Pila man na kung Kanilang pila man. 450 ang kilo, presko pa kayo guys. Dahil sa libangos, katambak. Ano nila? Bulmol? Mulmol. Mulmol. Kung mag-order ka, 517. Mao na maguro ni sa unahan lab. Orang liwat kita. Napoy kaliguan diri guys. Napo diri oh. Daghang kig nangaligo. Ubay-ubay juga yung seafoods diri guys. Ni ka baki oh. Ani? Thank you. No more. Shout out. Mga taga-kuan. Mga driver sa Rorokay, oh. Driver sa Rukay. Oh. Shout out mga pangalan ninyo ya. Oh. Oh, kanin si Richard, Raymond. Richard og Raymond. Sige, salamat. Okay. Oh, kanala i-search Margaret Vlogs. Kani? Oh. Na mo ani sige. Ako kan. Kuha na tanan. Salamat ya. Pangalan mo ya? Joseph. Joseph. Thank you kayo ya. Bye-bye. Oh, sarap to kubana oy. Ini pakai ayunan nagasuaso pag yun. Lagi. Ini pa. Pilih mo ma'am. Ang 100 mo ma'am. 200 ako te. Aw lain ay. Yara. Dali na to palitan mo ma'am. Palitan. Ah, palitan mo. Aw. Palitin usa. Ah. Ini pakai ayu. Bagok ko si ma'am. Ha? Pilihan ako matagos. Oo. Kasi sa mama. Kadag ka na, kuhan pa kayo. Init pa kayo, di ko kakuhan kayo. Init pa. Pilang mais. Oo. Tulo sa kwinta lang oh. Dagko ni maisa. Ako lagi tulo sa kwinta. 20 ko sa kuhan. Ako na lang ikuhan. Pero kung namay ko nung na mamawin naman. Ang akong dagko te ha. Thank you so much for watching this video. If you like it, don't forget to hit that like button. If na may mga pangutana, i-leave sa comment section. Please do support Cordova Roro, ang mga baligya nila dere. Okay, bye guys!